Nanguna ang Rehiyon 12 sa City Health Office sa syudad, ubos ang pagpangulo ni Dr. Lalaine Calonzo sa Measles Rebulla Vaccination Campaign human makabuot ang 91% performance rate. Ang kalampusan nagbutang sa dakbayan sa unang pwesto tali sa mga lokal nga panggamhanan sa rehiyon sa aspeto sa in-coverage nga nagpakita sa lig-on nga implementasyon sa kampanya o dedikasyon sa mga health workers. Luyo sa mga kahadlok kagibati sa pipila ka mga ginikanan tungod sa mga aligasyon sa Sultan Kudarat nga maoy hinungdan sa kamatayon sa usa ka bata. Nagpadayon ng pagpaningkamo sa City Health Office General Santos aron mapadalipdan ang kabataan batok sa measles o rebulla pinaagi sa pinalig-on nga pagbakuna. Kahibaluan nga sa dakbayan gilusad ang launching sa Mindanao-wide Measles Rebulla Vaccination Drive alang sa mga bata aron malikayad nga makaangkon og sakit. Mga katropa, aron mas madugangan ang healthy nga panglawas sa mga kabatanunan, mag-Santon Vitamin C na. Alang sa nakiusang Pilipino para sa Pilipinas, kini si katropang Philip Olegario, XFM News.